Usa ka 4 anyos nga batang lalaki nakabalik na sa ilang Pinoy-anan human gidala sa usa ka laing lalaki kundi nakuhaan pa og CCTV among panghitabo sa may North Reclamation Area sa Barangay Mabolo ning Dakbayan sa Sugbo. Gisubay na sa kapulisan ang posibilidad nga kidnapping ang nahitabo. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang CCTV footage nga nakuha sa apuhan sa bata nga si Lula Salvacion dihang gidala sa lalaki ang iyang 4 anyos nga apo. Pasado alas 10 sa buntag kini nahitabo diin kauban kuno ang laing bata babae nga kaduha nini apan ang gidalara ang batang lalaki. Diri man ko kay kabuhi ko. Nya kana siya nagduwa-duwa sa silong. Nya amang ko kay baw nga hingawas dito sa may gawas. Gikuha sa tao. Dito kuno sila sa dakumbay, nya wa sila pasaka, nahulog sila, nadagma siya may kuan may bukol man gay na pag-abot ug ganyan diri sa ginunitan tingali sa tao ba. Gidugang sa apuhan nga wa sila makaila sa lalaki nga nikuha sa iyang apo base sa kuha sa CCTV. Buot masayran sa apuhan kung unsay motibo ang pagdala sa lalaki sa iyang apo. Matod ni Police Major Eranio Regidor ang hipit sa Mabolo Police Station nga usa silang gitanaw ang posibilidad nga kidnapping kay wa man mananghid sa pamilya ang lalaking may kuha nini. Nagpadayon na itong investigasyon kay atong ipalua po kinsa ning tawana nga atong iyang puning kidate. Makita na to sa initial nga elemento sa kidnapping naa naman ang kulang na lang is kana naman lang demand money. Posibleng nahadlok ang lalaki human nag-viral sa social media ang iyang gihimo hinungdan nga gibiyaan niya ang bata. Tunay nakakita sa bata og gitugyan ngadto sa Carbon Police Station pasado alas 6 na sa gabi. Gihulagway sa kapulisan nga isolated case ang nahitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.